Dahil nagiglumba yo. Oh, ato, lady rider. Iunhan ta. Tapos luyo yo. Mugukod ni ron, awaron. Awaron. Awayo. Oh, tara yo. Okay, bilis. Damn. Awayo. Awayo. Oh, tara. Oh. Gikuan ka na oy. Oh. Gikuan ka na oy. Oh, tara pa yo. Wala ka diha. Ratsada ko dasay. Yo, gipanggukon na kong mga ninja yo. Dapat ninja yo ay. They see me rolling. Oh, damn. Woo! Una lang mo. Choy. Makita na ta dito. Oh, barbarog pa. Oh. Oh, kaniyo. Oh, mga kuha ni ha. Mga ninja niyo ha. Oh, ah. Oh, nag-vlog oh. I'm vlogging, you're vlogging you. I'm vlogging, you're vlogging. I'm vlogging, you're vlogging. Yo, so mauna na yung time yung nanatay mga kasabay, you know. So mauna na yung time nga magiglumbat. Let's go. So mauna itong mga kontrayo na daghan kayo. Oh, daghan kayo itong kontrayo. Ang gaon na mga big bike kay mga kuha man to paturagas mo to silang gibate. So kita karon na every kuan rayo 3 minutes. Yeah, 20 ka kuan motor niya. Jump off dayon. Kami na next yo, kami na. By batch ni. Every 3 minutes. Okay. Yo, this is it yo, mauna niyo. Let's go my loves. Pagpunsin ko sa highway pa, may blind curve ya. Okay, tayo nangalapaw ron. Oh, slow down na mo. Lalo may marshal ito, kaya nagtagakuan ko. Dagan nga lapo. Bumurag blind curve ba? Basi ka itong mga kuan, igdayang gawas ba? Kurbada mo kayo ito. Murag na ako na Crossing man to kasi nila ko so basin. Kusog siguro kayo, ambot lang. Dahil na ako nyo. So ride safe na tayo. Chill ride. Oh. Nya adi
Ambot lang, hinay-hinay lang tagot. Siguro mga Ford dito. Ha? Wala siguro mga Ford. Basin. Mga curve gani eh. Kato ko nga nagian. Ato makatagawas to. So let's go yo, let's go. Let's go. Muna ni yo, muna ni. Muna niyo, paunahan na sila kay mga kuha na. Okay. Daya. Let's go, Mayabs! O hinay lagi matingog. Ha? Kani. Hinay lang ta, my loves. Korbadahi. Tarayo ayo, lokayoso. So Rossi. Lagi. Grabe talaga. Grabe dito. Lagi, grabe yun. Let's go, my loves! Ulo kayosa! Ride safe tatanan nyo! Hinay na tayo! Oh, nanaw ko rin na disgrasya yo! Ilahos, ambot lang kahasan! Lagi. Hinay lang gud ta. Ay kabadyong luyo ay. Ay kabadyong luyo. Istorya ko ni mo lang kung kuan. Oo. Oo. Gadyong luyo, gadyong luyo. Tora. Damn. Mo na klarong racing yo. Mo na gyud no. Asyaro na masal mo ba mo riya yo. Napay mas kusog na mo. Oh. Okay. Wala problema yun, naman si Miss Maika, nag-map man eh. Dita masaha gani. Okay. First checkpoint na to yo kuan. Pasingan. Oh, Calatrava. Mana yung first checkpoint at oo. Oo. Nay nang hunong yo. Kurbadaw ni dire. Kengit-git pa manggod yo. Ayan ni, lisod kayo. Oh. Dire nga kuan yo. Gamay ra siya dili wide no. Ratsada kudasai. Kurbada na. Pabalik mo sa kurbada. Oo. Mau ba? Bunbun? O kani dagang bunbun oh. Lagi? Hinay lang ta. Oh, kurbada. Oh, nyara, nag-video ko. Nag-video ko na daga sa luyo yo. Yo, dahil nagiglumba yo. Oh, ato, lady rider. Iunhan ta. Tapos luyo yo. Mugukod ni ron, awaron. Awaron. Ay kung ing oh, klaro naman ganyo. Klaro naman gani, ngalumba ni. Naman uban dito nga puting kusugan, nga hawan kis mapa gani. Na, luyo yo na, puti daghan na. Patay. Focus man ta. Ang ato tabian ra ta ni. Awayo.
Awa yo ha. Dra na. Awa. Awa yo. Dra yo. Okay, bilis. Damn. Hiner na 74. Mo mapsan. Naparon. Naparon. Awa yo. Awa yo. Dra. Ikuan ka na oy. Ikuan ka na oy. Dra pa yo. Wala ka diha. Ratsada ko dasay. Ayay paning kamot. Ratsada ko dasay. Di tapalupi ka na. Dra yo. Nadre sa atong tapad yo. Tapad na niyo. Ay. Dra. Ala. Na-OBR oh. Pangis kayo na NMAX. Ala, power kay lang motor yo. Mapa lagi tas mapa niyo. Papa tas mapa niyo. Kurbada pa imo. Wag. Dito palabi kurbada. Dili kay atong ligid ko dili ni. Ala, na yun ang kurbada lab lo yun lab. Tanaw mo. Ala. Ting. Kurbada. Uy. Naunsa gun mo. Ala, napas na yun daghan lab. Daghan nag-apas sa sila na mo yo. Patay. Di ko taga-finish niyo. Daghan na guys luyo. Enjoy ya. Let's go my yabs. Mararami garage yung daghan na no. Tara luyo yo. Awa. Ingon pag yun mo anang akuan. Di lumba ang uban re. Tara. Hinay na ta dere napita kay ma-overshoot yata dere. Tara sa luyoyo. Tanawa sa luyoyo daghan kayo. Tara na. Kakusog ba niyo managan so oy? Pagda ko na magkuan ko ng angkas para hinay kay mo managan. Tara. Hinaya managan. Tara. Uy, Japson to. Absan mo to ni. Tara. Okay na, kung kuara ta dito. Hinay, dapa. Tara. So ba ni, nagtapok mata niya ron. Gadayag sa daan, ay. Mo niya, magtapok ramang yutas kuan. Magkita raman ta dito sa finish line yang gabi Yay! Kusog ka managan ninyo ay. Absan to niyo sila. Absan to ni sila yo. Gara mo ha. May ni lapad ang daan. Ratsada ko dasay. Tara. Cheer red ra. Lagi bajong sa luyo. Dito to. Grabe haway. Chill ride ata rin napit tayo. Dire yo, straight tindahan yo. Nangapapas oy. Napapas mapa yo. Damn. First checkpoint na to yo, kalatrapa yo. Parang dugay-dugay pa siguro. Hapit talap. Hapit na ang checkpoint. Napay ay kabadjong luyo ay.
Dai. Oh, giupan ka dai. Pila? 28 minutes yo. Aya sa giupan oy. Let's go ngayon. Sopo ngayon. Upo dia. Oh. Segato sa dagan. Gato 200 sa dagan na tayo. Grabe, streetas dagan daan ri eh. Dagan. Pilay type speed ani be? 8. Dara yo. First checkpoint. Asa man ni dire? Wala pa di ay. Wala pa di ayo. Pahapit na lab. Mo de ato de sa plaza. Murag na ay kuan kausaban siguro ni sa kuan checkpoint. Tangas na pabukid tayo. Losot tayo dito. Muna ni guro. Banking is real. Ha? First checkpoint tayo. Baba, first checkpoint. Mo din ni ready ay. First checkpoint. Ulo kayo to mga. Abot na Mr. Miro. Labot na tayo. Number 1 X. Where's the Dario. Dagang mga riders pa dere. Tuyok tadaan lang. Gento. Angkuhan ako. ID. Thank you. Ikay ko nito lab. Mga on talab. Ang sa tada na eh. Diri paabot man ta nila kuan ko no. Na. Na CR lab. Ari ta diri. Napamangay uban ri Ari ta diri Mga unta kay kuan. Nagbawon miyo. Okay. Yo, okay ra yo kay nisabay ta sa mga kuan yo. Dagkog sisi no, naturag. Ako'y lubot. Ikog di lubot naman noon. Tara, makita nyo. Mora na. Banking. Bankingan to the max dire. No. Tara, banking Padol tas sikan checkpoint yo. Chikan naman. Tara. Wag ya punta na wala. Nindutag view kurba dahi. Gakamang skawad on. Na dragon fruit. Yo, shout out yo Kadjo, motovlog, una lang niyo.
Kay murag 30 minutes mi nagpaabot ninyo dito sa first checkpoint, wa pa man. Nahuman na lang may kaon. La, wow, look at the view. Wow, look at the view. Niluta diri oy. Niluta view yo oy. Ha? Bugnaw lagi nilapos sa kuan. Ayay, tubada. Bangking ato damag sa awayo. Lagi ang mga kuan ni no. Kaberks. Oh. Sunod rata oh. Ha? Pinya? Mau ba? Oo. Dagang kay pinya, oo. Pinyahan. Lagi. Oh. Ninduto oy. Bangkingan dere. Samo ta dito skuan Don Salvador. Bangking to the max ito. At least dere oh. Sunod-sunod rata nila yo. At least wala ta makuan. Maawahi gyud. Dungan-dunga rag abot no. Oo. Oo. Ratsada ko dasay. Let's go mayabs. Awan na kay tingog. Sige magag let's go good. Nadawat let's go. Kaning uban wala pa ni namahaw. Nanguan pa ni nang ay. Nangapira. Mga alas 3 nangapi. Lagi kami insurance tiya na mo. Ana gyud yo maapil kay mo kumaingon ani yo. Ay mo kawa magbawon mo. Mo wawon man na nga kuan man na strategy man na mo. Para kuan ba? Sayo ta mo kuan. Mahuman. Kaya na paabot sa mga karinderya, daghan kayo magdasok ta dito. Ayay. Oo, dara. Oo, pinya. Pinyahan. Kanayo, pinyahan. Na. Lagi? Tro. Don Salvador. Don Salvador man di ay. Hapit na. O kato. Wala pa oy. Wow, nindot tayo oy. Woo! Nindot tag view yo oy. Lagi. Grabe oy. Grabe ang view. The best Negros fun ride. Lagi maka-amaze ba? Tanaw da cuy. Second amo din ni Cubo de Maria. Cubo de Maria. Asa man? Halo. Agay. Wow. Wow, lindot tayo oy dito oh. Lao. Ang kanlaon nyo ay kana, ang kanlaon oh. Damn. Grabe eh. Ini ta diretso eh.
Grabe sa view yo eh. Lagi? Grabe. Unsa man siya watay ko Andre? Sayo tangi ka. Dutas biyoyo ay, oh, kabukiran. Masam ni. Oh, lapas mo kada choy. Lapas wag ka. Corbada de la Maria. Drive safe. Asa man ni kato maning kuan? Mo man ni katong kuan? Pinabali day ang uban. Mo man tong boundary. Mo tong boundary sa kuan. Drive safe. Woo! Indutoy! Yo, nindot ka diri yo. Woo! Ninduta nakita kayo. Ninduta diri oy. Ratsada ko dasay tabi. Grabe ha oy. Lawa kayo. Awayo. Nindota oy. Oh, damn. Palibutan oy sa kuan oy, tunga-tunga. Wag natas tunga-tunga iyo nga kuan ba? Ilibutan. Grabe. Chill ride ya. Oh, nindota eh. Ma-amaze ka diriyo. Grabe. Lagi. Duta oy. Let's go, Labs. Yo, dire na yo. La Carlota. Checkpoint. Asa man ni? May number? 305. Ha? 305. Ay. Number niyo, sir? Oh, tara. Wala makuan. 305. 305. 305. Thank you. Halong sir, 173. Area? 305. 305. Sir, 945. Thank you. Thank you. Ay. Mana to, lab? Thank you. Dito ka pa sir? Saan pa kayo galing? Cebu. Oh. Ma, tara mama, panghatag di ha. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Sorry. Asa sunod? Asa sunod? Straight? Dire. Straight lang. Ha?
Thank you, thank you. Thank you. Asa man ni dere. Lagi gani. Ay. Yo, ang kanlaon nyo gituyok ka no, murag nasinta sa Negros ang kanlaon, so murag to gatuyok kita. So mo ni ang i-highlights karon yan na sa kuan fun ride sa Negros no. Kay mao man ni ang main dire sa kuan, murag attraction dire sa Naga, oh Naga. Negros day. Mao na yo. Murag nituyok na ta, gikan na ta dito luyo. Niluyo na ta na yo, tuyok na ana. Kanayo. Kanlaon. Padung na sa ta dito yo. Ha? Sunod checkpoint lagyo. So ikakuha na niyo checkpoint asa next lap. Ikaupat na nga checkpoint ato yo. So time check 8:30. Lagyo na sunod. Ikaupat yo. Ikaupat na nga checkpoint dire. Ha? Asahan, unahan siguro. Dere. Dere. Dere yo. Okay, bilis. Okay. Thank you. Okay, arita Dreo. Let's go. Lagi nindot kailang ko Andreo. La mga marshal dere no. Oh, sa man ni. Tanging ikaw, sayaw, tanging ikaw. Manginom sa talab. Let's go yo! Ikalima nga checkpoint yo. Layo-layo pag yun no, murag 10 checkpoint din siya. Let's go! Let's go my abs! Woo! Yo, gipanggukon na kong mga ninja yo. Dapay ninja yo ay. They see me rolling, they hate it. Oh, damn. Una lang mo Choy, magkita na ta dito. Oh, barog-barog pa. Gugdo na to ni be. Gato rin ni sila eh. Ha? Ha? Murag Aw. Oh, kaniyo. Oh.
ani ha? Mga ninja niyo ha? Oh. Mga mahal sa kinis lang tao yo. Hinay ra na sila ha? 80 ra. Pero wala na nakiglumba yo. Kita ra giingon. Gukot tag ninja yo. Sila si Kadjo, asa na ka to sila? Gukot ya po tag ninja yo, bahala na di. Tulo ka buk ninja. 100 G's andagan. Naga, sikaranay no. Sikaranay. Gukod yapon. Katsada ko dasay. Katuo roy di kagupod ni. Natas ko anyo mga ninja nabilong yo. Nananasay mga ninja yo. Awa di ayo Di mga ninja yo. Di ayo. Thank you so much. Click dito. Suga sa kuan ato go. Click. Ganiha yun, ay na-overshoot ganiha dito bukid no. Click to, nakuan ko na ka ng handle niya, murag na nabaw. Yan nasa usa, babae man to. Na-overshoot sa to siguro. Grabe kuan lagi. Mau maghinahina yun tayo. Dito ka lang sa tabi ko. Darayo next kuan asa nila sa Ikalima nga checkpoint Kabangkalan. Ay asa tulab padura. Sir, may approach tayo sa unahan. Sige 305. 305. Thank you. Sir. Talipapa. Let's go my loves. Kabangkalan. Doon na lang ta, mutuyok lang ta dito. Ikaw no, asa man sa Palay? Palay. Si Palay. Rapro. Yo, time check for 10:49 no. So di ana ta sa kuan yo kanang si Palay yo. So taas sa atong dagan na pero malayo pa rin sa tinuod yo. Ya, kuan yo. Trivia. Mao day ni gingan la kuan si Palay kay wala sa nga dagang palay ba mo ra gingan la og kuan si Palay
Mga palayan ana. Mao na siya tawag no. Si palay, mga palayan. Hagdan palayan. Na dito sa Canlao na sa mga rice terraces dito, hagdan palayan no. So update mo niya ayo sa next checkpoint ato no. Ika-unom na ni no. Okay, mo checkpoint na deh. Checkpoint. Ay. Turn. Sir, di rin na sir, rekta na to sir, hindi mo sulod si palay sir ha. Oo. Siya to lang rekta. Dire. Sige. Thank you. Let's go, Shaton Taditso yo. Ha? Kinsa? Kay na lahos? Na may GoPro. Oh. Hinubaan di ay. Let's go. Vlog. I'm vlogging your vlogging you. I'm vlogging your vlogging. Nag-vlog dahil ka ha? Vlog dahil ka ha? Mo dahil kuan kay ka? Dugay kay ka? Kay vlog dahil ka? Let's go my loves! Bahala na siya! Wala ko ka-video. Iyo, kuha na tayo kanang ikapila to 7 checkpoint sa Shaton nya. Wala man ay klaro dad na i-changes ko no gabi ya dire na lang misa kanang kuan kanang sainganan na. Dire sa DPWH sa expressway nila. Way klaro nagtuyok pa mi dito sa merkado. Nya karon padung na ta Dumaguete yo. Mga 94, mga 1 hour pa no. Wala, mga 1 hour pa. Mga 1 hour pang biyahe. So let's go yo, ika-8 na sa kuan. Ika-8 sa kuan no, Dumaguete. 8. Sige, let's go yo. Let's go ma'ams. Onan? Thank you. Okay. Hello sir, good morning. Good afternoon. Thank you. Yes, now take picture, please take. Tulab. Asa tulab? Dara. Snacks sir, snacks. Yes sir, hello, good afternoon. Okay ra. Sige. Okay ra. Thank you. Okay. Thank you. Okay sir, thank you so much. Thank you. Ha? Kuya, okay pa-welcome ang Dumaguete yo. Yay bandahan tano. Only in Kuan Negros. Why pa banda dia? Let's go my loves. Going to Kuan my loves. Going home. Duha na lang ka checkpoint. Bindoy. Duha na lang.
Duha na lang yo, gamay lang pag-antos yo. Gamay na lang pag... Oh. Yo! Nananasan nakiglumba na ko yo! Tara yo, beat! Hapit ng finish line yo! Duha na lang ka checkpoint! Gibangkingan ko ni! Awaron. Oh. Oh? Oh, kabangis! Kadyo, giunahan ka oh! Alas 3:42 na! Asa naman mo? Giunahan ka sa bito? Oh, bangkingan to. Oh. Oh. Oh? Oh. 88 ang dagan. Kargado ni ang bita. Na. Ganihara ko si Guko na niyo. No, mahay kayo. Oh. Mahay kay mga urbada yo, gamay mo ko dinod kay ana-ana. Waka pa sa kung kuhan oy, DP 92, 93. Ya kurbada na siya kuhan. Ay. Say pa kung kurbada. Dili ko ni kurbada. Oh. Awantil. Oh, awara. Unsa mo banking? Nawara oh. Ano? Lingis at mirror. Let's go! Let's go yan! Nananasatay ko ano? Nagiglumba oh! No! Tanaw sa mirror oh! Hala! 93 na! 93 na! Kaya sa di ka kwapas oy! Hala! Kabangis ang yung tao eh! Hala! 90! Wow kapas oy. Iya ka. Bangisa ni. Hinay lang cuy. Hinay cuy, break cuy. Yay! Skamilyon. Gihupan na lang, hupan to na. Let's go Milas. Kayasa 110 masih 115 siguro ning beat. Ay, sama ni ang kuan biskot na eh. Ay, layuan na natong bintayo. Layuan nagbintayo oy. Ransad ako dasay. Karon ka lang. 115cc ang kuan motor pero ang dagan 120. Atong top speed ra ani 115 rayo. Sukad gani ha. Sama ni. Checkpoint dara kung kuan. Dara. Checkpoint. Ika-9 ni siya ika-9. Oh, checkpoint. Dara. Dungan mig checkpoint yo. Dungan mig checkpoint. Shout out. Nah. Are straight ra. Sorry. Una ko nimo yo kay asan ko nimo yo. Asan to? Diri. Una ko nimo yo. Oh, hapon sir. May hapon. Last checkpoint. Sige, thank you. Last na ni. Sige. Thank you.
Last checkpoint yun diha para finish line. Let's go, my loves! Layo pang kalaon nyo. Buwan pa ta kumakurbada-kurbada. Kita kayo sa finish line nyo. Ari ta magdugay dire. Yun, sakto kayo. Alas 5. Oh, sakto ra kayo na. Nilapas mo taga niya alas 5. Kape ni Kuan, pero ang take off gear is Kuan alas 5. Alas 5 yo. Finish with direct. With direct. Ano? Kuan pa mag-isa rin mag-insta. Ano ba sa kamot ko? Kuan ko magkatubangay sa gilid. Magatubangay? Oh. Okay, finish. Ha? Finish. Wow, finish. Usa ni sa among mga pangandoy nga makaapil og ingon-ani nga event. Ug salamat sa Ginoo sa maayong panahon ug sa safety and protection nga iyang gihatag diri kanamo. Thank you. Asa? Picture. And we have another rider arrived. They're riding a Honda 80. Dali. Love. With OBR, Sana All. Asa? Kilometers fun ride, version 2. Thank you so much. Okay. Thank you.